Mga bata, saba kayo. Kabalunting tulog sa engkanto. Dagan na yan. Doon ka ng buyag-buyag. Tara, labanan tayo dyan. Dati ka din tiso, kaya nakaingkit ka kanina. Asa na ka matukaran? Asa ta maadto karon? Mag-field trip ta. Field trip? Oh. Ano nagpagkariya ba? Ha? Nagkaribat na mag-field trip? Ito, Mr. Lim. Ano nagbaktas man ta, di ba? Namatay budget, ana. Uy, niyamot pa yan si mama! Katubay ako negosyo, gikwaan may ako itong kapital. Lahat po kag trip ba? Makabad trip! Sabi, bad trip, field trip, gano'n na. Nalata mo, ayun na mo sigunahon na anak kay Driyar man ta, magbaktas-baktas ra nato ni kay para i-feel na to ang mother nature ba. Mangita ta og mga lain og nawong. Lain-laon! Sorry, lain og nawong ng mga animal. Animal! Ambot basta kay magbaktas-baktas sa deboto na to ning kabukiran. Deboto na to ning kabukiran kay mangita tag mga ato ang mga estadihan. Tara! Tanawa diri ayit o, tanawa diri o, nay murag tipak lang parihan mo og nawong. Taysa! Ako chinilas, tapilin! Lah, huy! Nabilin daw chinilas ni Chick! Managat na lang! Uy! Asaman mo, ano nalakan man mo? Ayaw kunin yung pain! Dagan na! Uy! Last bit! Ayaw kunin yung pilin ba? Paamsa na ni Chick! Tara, dagan! Wala, nakapa si Chick! Wala! Si baliti! Bukang kiti! Dabaw! Nakong na baliti! Kado kayo na din na mga maligno dira na puyo. Ang maligno ba sige ikaw maligno? Tara, dagan! Uy! Last bit! Tabang! Tabang! Ayaw kunin yung piyay ba? Kalatura! Natumba si Chick! Tara, dagan! Last bit! Lubahan dagan! Kaman, uwaan kita dra. Abulok ang tawa na dra. Yati suro eh! Ulagi. Tiguang naman kayo, magtotoo pa ka 2026 ha! Modern generation na taron na dagay magot ang iyong Mga bata, saba kayo. Kabalunting tulog sa engkanto. Dagan na yan! Doon ka ng buyag-buyag! Tara, labanan tayo dyan! Tara na! Asa naman si Etik kasi anak! Alay na gawin! Lainag-nawag ni mo ito eh! Unsa na lang ang nauniting. Lain kayo. Gusto na mo nagilitson! Yati na sobrang lang ni mo ito! Unsa niya ako na, Mr. Lim? Wala ka kabaluyat! Puti kay kag mura kag Amerikano! Ha? Puti kaya akong naw? Puti-puti! Perteng puti ah! Ikaw, Miss Lim, pula na kay kag mura na kagilitson! Ha? Suroy pula kay Kuyet! Parte ganun mo pula ha, Mr. Lim. Ikaw po, Ching, parte ni mga ito ba? Ikaw, Ching, ito na kayo katsingo! Hala! Hala, nakaunsa naman ta! Wala takam ninyo! Color blue, ang tagali ka? Nahotay lang color! Awa mo lang, ginaingon ako sa inyo ha. Nga na engkanto dira sa itong kagihan. Di ba kung mumutungo sa kuwagon? Muna mo gingon yet nga! Nabuyagan ta! Nabuyagan mismo! Oh no! Ano ba? Si Inchik mo agi man to dira. Tanaw na to. Masig mabuyagan po siya para sa tuwa. Classmate, hulat mo ba? Okay, saban ha kayo? Hoy, natakot nyo man, classmate! Yung tikayit! Wala man lagi na nabuyagan si Inchik ko. Wala bitaw, Mr. Lim, pero nawala yung tingog. Check mo sa man yung tingog, di mo check, di lang yung masabtan lagi. Mura kang si Ronald. Yate, nahotan mo color da. Mong gihimo na ako pato. Check, alin sa ko dire check doon sa bangka. Di ba ka masabtan? Di ba ka masabtan sa mga imong tingog? Mo si Ronald ka. Namura naman kag pato oy. Sa pitang pala
anihit nga nabuyagan naman ta. Ha? Magpatambal pa ta? Ako, Mr. Lim, dili na ako magpatambal kay ako, ni puti na ko. Na, puti lagi kayo ka pero mura naman kay si Michael Jackson puti ah. Sige, ikaw Ching, sabay ka sa kuha. Tara sabay tata kay magpatambal ta. Tara magpatambal ta. dili na kapatambal, kaya ang manambalay, na-admit manggod. Admit sao naman ni nato nga mabalik ta sa dati. Wala mi nasabtan ni mo, Chik. Tara mabalik ta sa kahoy ta kay basig maulian pa ta. Tara mabalik ta kagi dito. Kaagi ta diri ta kay basig maulian pa ta. Tara. Oh no. Yote wala man gyapon ni naulian ba? Suko mangyapon. Naoro man gyapon pula eh. Tigog do, Chik. Now, wala gyapon na ulian si Chicken Sound man niya dapat pangitaon na tong engkanto. Hoy, ako yung nagipakita. Ano mo na engkanto? Tama dyan eh, pangit dyan na ng mga engkanto. Andre, gwapo nga engkanto. Hoy, kayo na kayo ka? Gusto kayo mo naka-blue? Sige daw, mo na akong blue. Yate, kalasan mo color, ako yung kaglawas. Uy, engkanto. Ching, ayon kung naawaya, Ching. Kanang, unsaon din na mo pagbalik sa dati na mong anyo. Isa ang kondisyon. Kailangan na ay mo sakripisyo. Sa mukha, usama lang sakripisyo. Kalasgaw ng kantuhan eh. Ikaw, mangal pa mo? Ay, nakangal, kini ka masabtan. Unya engkanto, unsa man po'y kailangan na mo sakripisyo. Kailangan, isa sa inyo magpabilin. Hana, kailangan na lang pabilin. Ikaw na pabilin niya. Ayaw, koy, di koy. Ikaw na pabilin, Ching. Dili koy, pwede ako sa mama. Ano, sakit sa may kailangan. Ayaw na maglalis diha. Kailangan, wala na pintorahan. Kailangan daw wala na pintura. Oh no! Sige, tara. Kanina! Kubanta!